Ngayong bundag mga kaidol. Oras karon mga alas 8:30 mga kaidol. November 8, 2024 kompleto mga kaidol. Kumusta naman mo rin mga kaidol? Salamat sa inyong paglaging subaybay sa aking YouTube channel mga kaidol. Ako mga kaidol, maningkamot po mga kaidol. Unsay katabang na po sa inyo mga kaidol. Para napod mo makatunan sa akong bagkuhan mga kaidol. Sa akong channel ba. So karon mga ka-idol, for today's videos mga ka-idol, lang atong kan karon mga topic karon mga ka-idol. Bayad ko mga ka-idol kanang kana bitang sa una-una nimo mga ka-idol nga nay imong tao bitang nga sige himo nimo sige binuang sa iyo mga ka-idol. Napansin gid nimo siya ba nga sige ra gyud kaniya binuangan ba? Or tao ba nga nakapasakit sa imo? Na o nakahimo ba sayop siya sa imo? So dili dai nato dapat inganaon mga ka-idol nga atong panunghon sila nga Lord nautunta Lord nga magabaan unta na siya Lord tagaan unta nimo siya problema Lord maputbol unta na siya sa trabaho dili dai dapat na mga ka-idol. So ko rin ginawa na mga ka-idol kay wala hibaw nga ikaw mismo nanungo sa iya kuan ka Ginoo nga sumbong ka nga mo na Lord ana Lord wala hibaw nga daghan pagagsala sa katong tao nga imong gituhan nga sige himo nimo dili maayo mga kaidol galing daghan pagagsala kaysa ato. So mawa po sa Ginoo. So ang dapat natong buhaton di ay moana ta nga Lord tabangi ko Lord inaut unta hikapon unta nimong kasing-kasing ni Tarpulano Lord nga dili na siya manghilabot sa ako Lord maluoy intawon ka Lord ana ba hangyoon nimong Ginoo moana nga Lord inaut unta Lord nga hikapon unta nimo yang kasing-kasing Lord nga dili na siya magsigig panghilabot sa ako Lord or nakautang man ay inaut unta Lord nga makadumdum unta siya sa akong utang Lord. So ingon ana ba mangyo ka sa Ginoo dili nimo ingon nga kuan nga Lord dagan unta nimo siya problema na madasmag unta ta siya Lord daga ana putbol unta sa trabaho Lord. So dili dapat ingon mga kaidol kay maawa ta sa Ginoo kay galing kita mismo nga nagkuan sa Ginoo mga kaidol daghan tag sala katong atong tawo nga atong gipanungo galing daghan putog nahimog maayo mga kaidol. So maro to mga kaidol akong advice mga kaidol nga dili nato panunghon mga kaidol ato pang iyampo sa Ginoo nga panultulan siya sa mayong isip hikapon iyang kasing-kasing nga dili na mag-utros siya sa imong himog kadaot. So maro to mga kaidol